Nahatagan na og hustisya ang kamatayon sa usa ka ahente sa hayop nga napalgan sa imburnal duol sa sementeryo sa barangay Kibya, Matalam, Cotabato niadtong Marso 5, 2025. Kini human voluntaryong misurender ang suspek ngadto sa kapulisan niadtong Marso 7, 2025. Sa impormasyon sa Cotabato Police Provincial Office, duha ka adlaw nawala ang biktima nga giilang si Edgar Valera Valesas, 52 anyos, residente sa Marbel, Matalam, ug nakit-an na lamang nga wala na'y kinabuhi ug nakagapos ilawom sa imburnal. Wala na usab hinganli sa kapulisan ang suspek nga usa ka 62 anyos nga senior citizen nga taga Kibya, Matalam. Migawas sa investigasyon sa kapulisan nga daang dumot ang motibo sa pagpatay nga nagugat matud pa sa wala na bayran nga binuhing hayop. Allegedly, ang suspect dunay gikuha siya nga usa ka hayop, no, ang biktima may nagkuha sa iya og 5 years bago niya wala na bayran og sa 5 years mo lang tong time nga nagkita sila og siguro adunay nag-istoryahan na sila, confrontation og nahulog sa init nga istorya og mao na to nahitabo ka. Base sa post-mortem examination, gituok ang biktima gumikan walay lain nga samad ang nakita sa iyang lawas. Base sa initial nga nakita sa doktor, no, sa during pagkandak sa postmortem examination, gituok kini ang biktima. Wala siya samad nga bisan unsa, ma'am. Pinaagi sa regular filing, napasangat na ang kasong murder batok sa suspek. Sa karon, ma'am, na-file naman ang kaso batok sa suspect, ma'am. So ang pamilya siguro satisfied na po sila sa gihimo sa atong kapulisan. Matawag usab sa kapulisan nga case closed na ang krimen. Daizen Libong, Newsline Philippines, Province of Cotabato. Stay safe!